Arts may courtesy call kang Lapu-Lapu si Mayor, Mayor Junard Ahong Chan. Sila mao si John Wallace sa Tubaldi nga taga Bangka, Lapu-Lapu City, Majolica Santos sa Ernieville Vinculado nga pulos taga Marigondon og Vinger Tan nga taga Inayawan. Ang upat misalmot sa Talent Olympics nga gipahigayon didto sa Long Beach, California niadtong Hulyo 12 hangtod sa 21. Uban sa gatusan ka mga Pinoy delegates, pulos mga soloist ang upat ka mga Sugbuanon nga pulos usab miuli nga may daang mga medalya. Miawit pa sila sa ilang winning piece. Special things I compiled, each one there to make you smile on a rainy day. They can say it all sounds crazy. They can say we've lost our mind. Night around in bed, the brightest colors fill my head. A million dreams are keeping me awake. We are so proud because they are Oponganons, no? From different barangays, Bangkal and Marigondon, no? So they are representing not only Lapu-Lapu City, but they're representing the country. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.